Kining pre, matud pas doktor, may tagal na kuno ang akong kinabuhi. Taman lang kuno ko unyang alas 12 sa gabi eh. Mao ba? May pa pre, mag-text-text tagbanat pre. Ayaw put pre oy. Naabi ko'y trabaho ugma sa'yo pre. Mumata pa biya ko sa'yo. May man ka kay di naman ka kamata. Ayaw! Uy, anakon! Nahasuroy ka man lagi. Di ba kasagaran nga moari ka? Ka namang padung Pasko? Ano ba ituyo ni mo nong? Uy, unsa mo po ituyo nimo? Manghangyo lang unta ko nimo para load. Para asa man ang load? Para unta sa mga research sa eskwelahan ni nong. Aw, kana ra di ay? Unong, Balik pila man pong load imong gusto. gamay lang god nong. Bisag 15 lang god. Yun na, unsa man po'y maload sa 15? Ko anong, email 15. Ayaw! Hoy, nagagikan. Yung trabaho ba? O niya, gikan ba kas trabaho nung nanginaw man ka? Wa kabalo, magkapas mo man na, gikan trabaho, manginaw dayon? Dili mo mapas mo pa, kay di mo mukudaan. Di mo man siguro kung giilan sa una? Ingon ka sa una? Ang itsuraan, ang bili-itsuraan kung magminyo. Kung guwapa ang anak, ano malagi rin ka itong mga anak? Nga mga pangit na nagdagwan. Aw, liwat sa inahan. Ayaw! Wads, unsa gani na amnesia? Kuan pads, mao ni kasagaran sakit sa mga palautang. Mau ba ni Mads? Oo, mao nang ikaw pads. Bayad gadi ha, aron di ka mamnisya. Kay naa di kayo utang ni mo, Mads. Tuna, oy, Wa man jud ko makahinomdom. Oy, nga doon ako yung utang ni mo. maka-amnisya na naman sige withdraw. Ha? May tayo mo na lang itong ipasod. Kaya makainom-dom pa siguro ka. Naduwa ka si Mana na kung maka-deposit na ako. Ayaw! Tay, hapit ko kumatapuan sa klase na mo, tay. Anong hapit raman anak? Gi-announce ganiha ang tapuan sa klase. Ang gitudlo ni ma'am kay ako mang tapad. Hapit jud ko, tay. Ayaw! Asa man tong pagkaon diri sa lamisa? Ha? Pagkaon sa lamisa? Akong gikaon. Unsaon? Maunhanon niya ako, be. Naunsa naman taon ka, oy? Nanong imong tong gikaon nga bahog man to sa iro? Ayaw! Dong, sa dili pa ko mamatay. Pasilaw ako. Nakapangabit ko, dong. Lagi day, kabalo man ko. Mabitaw nga gihiluan ti ka. Ayaw! Isuga ni Butchok ba no? Diyaw mo nang niambak ka ng tunga-tunga sa dagat ng way. Life jacket, life jacket. Mas isog si Kulas, uy. Diyaw mo nang niambak ka ng aeroplanong walay parachute. Mau ba? Asa man po ka nakahibawa na? Dito, sa iyahang haya. Ayaw! Ga! Nga na maglikay naman ka na ako kada Domingo. Maglikay, Jud. Kay di off, biya na sa itong mga silingan. Unya day off nila. Maglikay di ka na ako. Maayo na maglikay, oy. Kay basin og makadungog niya sila. Makadungog sa unsa. Sa imong tingog, God. Kay nga naman din ang akong tingog. Mura manggod kag si Charon. Unsay mo si Charon? Gibabuya na jud ka na ako. Ay, di ba di ka murag si Charon? Nasaba man kay kag akuan ng kaunon. Ayaw!